Kini ang Atraka Balita 943. Katapusang adlaw itong Nobyembre 15, kagahapong adlaw mo kini ang paghulip o atras sa mga kandidato sa ilang pagduso sa sertipiko di kandidatura ngadto sa buhatan sa Commission on Election kun COMELEC. Kagahapong adlaw ang buhatan sa Provincial COMELEC sa probinsya sa Negros Oriental, mga alas 3 ang tak na sa hapon kapinukulan ihulipan ang pangalan ni Pastor Glebe Estrella kinsa miduso sa iyang Certificate of Candidacy sa nakalabay nga bulan Oktubre ning tuiga. Si retired Colonel Ray Lopez sa Philippine Military Academy Class 1991 mao ang mihulip sa kandidatura ni Pastor Glebe Estrella pagka-kongresista sa Segundo Distrito. Matod pa ni Colonel Estrellita, gihangyo siya ni Negros Oriental Governor Will Ragay Digamo nga way mulansar sa kongresista sa katulong distrito at bang sa kasamtangan nga ikatulong distrito nga si re-electionist Representative Congressman Arnolfo Arnie Teves. Sa mayong hapon sa atong tanan, nag-file ko as congressman for 3rd District. Akong gi-substitute si Mr. Glebe Estrella. Tungod kay nasa serbisyo pa ko, 3 years pa unta ko sa serbisyo, pero sa dihang giaghat ko sa akong igagaw nga si Governor Digamo ningon siya gaw tabangi ko dire kay wala ko'y mapadalagan gyud nga diri sa 3rd District. Ningon siya nako nga ikaw ra gud akong kuan, ikaw ang akong napusuan, akong nasa akong kasing-kasing nga padalaganon. Muna ningon ko ako sa nang ampuan ug manangid ko sa akong amahan kay amahan na lang nako ang nabilin. Dako kaning desisyon, dili lang kay dako ang posisyon, pero tungod kay naa pa ko'y serbisyo nga nabilin og pwede man unta nga after 3 years sa akong pag-retire ko modalagan og naa man gani ko'y planong modalagan. Pero ako naaghat tungod sa mga panghitabo diri sa lalo na diri sa 3rd District nga nakadungog ko na may mga lugar nga mga tawo dili na makapadalagan og sa ilang mga sakyanan para mo pa meal sa ilang mga tubo sa gusto nilang padtuan nga mga sugar central na ay mga yuta nga giagaw, na ay mga daghan ng mga taong nangamatay. Bilang usa ka military ang akong tan-aw, makahatag ko og assurance sa atong mga katawhan nga naay kalinaw dinhi sa atong lugar, ilabi na sa 3rd District. Kini ang Atraka Balita 943. Tungod kay ubay-ubay ang ihang nahibalan nga dili maayo sa 3rd District sama sa krimen nga walay hustisya. Dogang pa ni Colonel Ray Lopez, anaaman siya sa serbisyo sa pagpatuman sa Kahapsay ug Kalinaw, mao kini ipatuman sa 30 distrito ni probinsya sa Negros Oriental, diin milansar pagka-congressman. Kana mo'y akong usa sa dako na akong tumong diri sa atong probinsya ug lalo na sa 3rd District. Ang Kalinaw diha muna siya basihan sa development. Ug walay kalinaw, wala tay progreso, wala tay development. Kini ang Atraka Balita 943. Siya retired Colonel Ray Lopez, ang opisyal nga kandidato nga milansar sa ikatulong distrito ning probinsya sa Negros Oriental ubos sa liderato ni Negros Oriental Governor Will Ragay Digamo. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinilit. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943.
sa inyong mga radyo Lunes hangtod Biyernes. Diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Rakabalita 943.